Pare, nganong magpakasalman mo sa simbahan, unsay may inyong tuyo ug tumong? Ang magtiayon mo tubag, Father, magpakasal mi kay gusto ming mangayo og blessing. Wow, sakto. Pero ang nakapait lang, kay you did not acknowledge graces and blessings God has given you. Kaya nga naman, nag-ipon-ipon mo pero daghan namang gani kay mong mga anak. Karon pa mo magpakasal, daghang grasya ang gibubo na kaninyo. Mangayo pa mo blessing. Pero the point is that, kinahanglan gayud magpakasal, haron kini mas timos ug uban sa covenant of love between a husband and a wife. Kay unsay gihiusa sa Ginoo, dili na pagabulagon sa tao. Ang Dios manalangin ka natong tanan. Sa ngalan sa Mahal sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.